Gusto lang na kong ipahibalo, ayaw kumpiyansa sa best friend nimo. Kay ang imuhang mga sikreto ibulgar na niya sa ubang tawo. Siya ang imuhang gisaligan sa mga problema kasumbungan. Ang tanan niya nga nahibawan, gipanabi na dito sa uban. Mauna gyud ni ron ang nagtrending, kung mag-away na ang mga best friend. Magdautanay sa usag-usa, nya i-post na sa social media. Mahibaw-an na sa kadaghanan, ikaw dayon ang pakaulawan. Nya i-judge dayon ka sa uban, bisag wala sila'y kalibutan. Feeling nila sila ang perfecto, bisan sa istorya wag kahibaw. Nya dilira bagyod mo tuo, konsultihan sila sa insakto. Best friend mo na plastic di ay to, plastic di ay to. Karon nag-away na mo, ikaw na'y dauton ngadto sa ubang mga tawo. Best friend mo maayo ras una, gikalimtan na niya ang tanan ni mong nga gitabang para sa iya. Sa una kadtong kamo okay pa, magkinabangay mo sa problema. Dako gyud kag salig sa iya, kay siya ang suod ni mo nga amiga. Pero karon ikaw gidaot na, ikaw na ang bati sa istorya. Pagka best friend ninyo naguba na, muapil pa ang mga chismosa. Best friend mo na plastic di ay to, plastic di ay to. Karon nag-away na mo, ikaw na'y dauton ngadto sa ubang mga tawo. Best friend mo maayo ras una, gikalimtan na niya ang tanan ni mong nga gitabang para sa iya. Gidaot na, ikaw na ang bati sa istorya. Pagka best friend ninyo nagkuba na, muapil pa ang mga chismosa. Best friend mo nga plastic di ay to, plastic di ay to. Karon nag-away na mo, ikaw na'y dauton ngadto sa ubang mga tawo. Best friend mo maayo ras una, gikalimtan na niya ang tanan ni mong nga gitabang para sa iya. Best friend mo nga plastic di ay ito,